Samtang na'y panahon may butang tuhato ang kalibutan na butang ang makadaputi Pintras sa'yo pa ay lukod ay kung nato siya iampo ang kaugalingon nga malayo sa tentasyon. Wa dyan nagdahom nga maabot sa sitwasyon dalang nga dulong dirigipatpad sa panahon ug hinay-hinay giguba nindot nga kaugmaon gibuhat ang butang pag-abuso sa kaugalingon tanang bisyo ako nang nasulod pagdili ka tilaw lawas kay magkurog grabe kalisod ang kaugalingon nagbarog ang utok grabe na pudyod kalibo kalayo sa dughan naghinay-hinay og kapalong pagmangagad sa Ginoo gitalikdan og gihunong mga binuhat nga dili na jud maayo bisyo gitunan hangtod na lulong og ayo wa jud kabalo una-huna gubot na kaayo wa ko nagdahom kung asa na ko paingon ngit-ngit ang dalan padulong sa akong kaugmaon sa una dili ko ing ani na unsa ni way ayo ni Bugta ang pagsalig sa iya ayaw ug kabalaka iampo ang problema ayaw kawadan og pag-asa kaugalingon gipangutana nganong napadpad ta diring dapita hay dili ni maayo dulong perting paita gustong makagawas ang kalisod di na makaya mura na kog mabuang sa aning sitwasyon na gihinay-hinay ug patay ang himsog ng kalawasan abusado kang anak ang kaugalingon na inan wa huna-hunaga sakripisyo imong ginikanan ako giatiman hangtod midako giampingan tanan nilang mga pag-antos ako rang gisayangan ngano sila ako nahimong inahan ug amahan abusado nga anak dili nila dapat maagian tungod sa ako sila murag nagabaan ang anak ko ay ayo ug batasan dili na masabtan kangit-ngiton nga dalan ang gipid nga agian pangandoy nga kaugmaon akong gipangtalikdan bugta ang pagsalig sa iya ayaw ug kabalaka iampo ang problema ayaw kawadan og pag-asa